Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun wal kafirun. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanan ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa itong maigsuon ng mga Muslim ug maayong dapit sa kahaponon o kagabhion sa atong mga higala nga mga dili Muslim. Ilabi na nga ang atong topiko nga giandam karon educational alang sa atong mga kahigalaan, hilabi na sa mga dili Muslim. Apan makuhaan gyapon ko ni og review dugang kahibalo sa atong mga igsoon nga mga Muslim. Mga minahal igsoon, nasayod kita nga kining atong programa matag Biyernes mao kini ang tema ang pag-ila sa tinuod nga Dios nga angay natong pagasimbahon o kining atong pagisgutan tungod kay mosulod man ang bulan sa Ramadan. Allahumma baligna Ramadan. Minahal nga igsoon, hatagan natong pagtagad kining pagsaulog o pagsimba, pag-alagad nga pagaymuon sa mga Muslim kaning gitawag nga Saum Ramadan o pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Ug ato pud nga hisgutan nga kining pagpuasa dili lang ingon sa mga Muslim makita, apan bisan pa sa mga dili Muslim mabasa nimo gikan sa ilang mga kasulatan nga adunay pagsugo sa pagpuasa ug bisan pa gani ang inila nga mga tawo nagpuasa sila sa ilang kapanahunan. Mao kana minangigsoon nga atong balikon nga ang basihan sa pagtuo sa mga Muslim mao lamang ang walaan nga Quran, ang sulti sa Allah, ang pulong sa Allah ug ang sunnah katudloan gibuhat giuyunan sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binahal nga igsoon, ang reliyon nga Islam kumpleto. Naingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, inna dina 'indallahi al-Islam. Sa pagkatinuod, ang way of life o ang pamaagi sa pagkinabuhi o ang giya sa pagkinabuhi niining kalibutana, mao ang reliyon nga Islam. Mao kanay Islam, mao kanay reliyon nga gikan sa labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Mugamit na lang kita og pulong reliyon aron dali nga masabtan. Nagsulti usab ang labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbal min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yung ang Allah subhanahu wa ta'ala si kinsa katong mangitag laing relihiyon o pamaagi sa pagkinabuhi gawa sa Islam kini dili pagadawaton gikan kaniya dito sa ulahing adlaw. May mauban siya sa mga nangalugi o nangapildero dito sa kalayo sa impyerno. Igsoon, apan nagsulti ang labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinah. Ingon ng Allah, this day I have perfected your religion, completed my favor upon you, and have chosen for you Islam as your religion. Sa ato pa atong nasabtan, gikan sa atong aya nga gibasa, nga ang Islam gikumpleto sa labang makagagahom gikan kaniya, gipili niya nga relihiyon, gikumpleto niya alang sundon sa mga tawhan, mo kini giya sa pagkinabuhi niining kalibutana, o sa adlaw sa paghukom, mo kining dalan sa pagkinabuhi nga gitawag og Islam ang iyang pagadawaton. Karon minahangigsoon, aton ang gi-review. Tungod kay kining atong paghisgutan sakop sa gitawag nga arkanul Islam o haligi sa Islam nga pagtulunan. Kung muingon kitag arkanul Islam, nagpasabot ka na og haligi sama sa balay mga minahangigsoon. Ang balay
aduna kanay upat ka haligi. Nakadepende sa disenyo na apoy balay nga 5 ka buok haligi. Hilabi na kung ang ilalom bahaan na agi taas-taas nga haligi. So minahang igsuon kung kanang balay nga giporma o gihulma nga ing ana, kung naa na siya 5 ka haligi, kuhaan nimo nag-isa, dili magdugay, matumpag yun ang balaya. O dili ba katong haligi nga ligon, ilisa ni mugtukog o huyang, matumpag yun ang balaya. Ang Islam minahang igsuon adunay 5 ka haligi usab. 5 ka haligi sa laing Islam, ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Sahihul Bukhari, Kitabul Iman, hadith number 1. Ingon ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bunya al-Islamu ala 5. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Ikaduha, wa iqamis shalah. Ikatulo, wa itaiz zakah. Ikaupat, wal hajj. Ikalima, wa sawmi Ramadan. Siguro may ingon sila nganong ulahi man tong sawm Ramadan nga kasagara ikaupat man gid ang sawm Ramadan. Igsoon ang atong ibasihan karon mao ang Kitabul Iman nga sa Sahih al-Bukhari. Mao kana nga diri ang iyang pagka-narrate o ang iyang pagka-relate is ulahi ang sawm Ramadan. Pero bisan pa og mauna na umulahi, maintain o pabilin gyapon na siya nga kauban sa 5 ka haligi. Karon minahal nga igsoon, atong isgutan kung unsa maning saum, unsa maning siyam. Kay nag-ingon man Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu," o kamo nga mga nagtuo, gitawag ang mga Muslim, "Kutiba alaykumus siyam," gikitab o gitakda o gisulat na sa inyo ha. Kutiba, kitab, meaning nakasulat na o gitakda na, gisugo na, nganha kaninyo ang siyam. Sa tong siyam, pagpuasa. Ingon pa ang Allah subhanahu wa ta'ala, "Kama kutiba ala alladhina min qablikum." Sama usab sa pagtakda o pagsugo niini ni adtong mga katawhan nga nauna pa kaninyo. La'allakum tattaqun. Og hinaot unta nga kamo mahimong tinuod nga mahadlokon sa Allah. Igsoon, hatagan nato ni gamay nga explanation. Gitawag ang mga Muslim, "Ya ayyuhalladhina amanu," mga nagtuo, adunay iman. Karon kutiba alaykumus siyam, gisugo kaninyo ang pagpuasa. Kama kutiba alal ladina min qablikum, sama sa pagsugo niini atong nauna kaninyo. Sa ato pa atong iklarohon, ang mga naunang katawhan di ay hilabi na nga ang mga propeta, gisugo na usab kana sila sa pagpuasa. Dili lang kining Muslim umma karon. Dili lang ang umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo igisugo ang pagpuasa. Bisan pa day ang nauna nga mga propeta o ang ilang komunidad gisugo sa pagpuasa. La'allakum tattaqun. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa katapusan, hinaot nga kamo mamahimong tinuod nga mahadlokon sa labang makagagahom. So ang pinakatumong di ay pinakadakong katuyuan o purpose sa pagpuasa mao ang pagkuha nato sa takwa. Unsa tong takwa? Ang tinuod nga kahadlok didto sa labang makagagahom. Ang tinuod nga kahadlok dito sa labang makagahom nga gitawag og takwa, nagpasabot ka na og pagbuhat sa mga kasuguan sa Allah, sa iyang gikasugo atong pagabuhaton, ug paglikay sa iyang mga dili. Mao kanay takwa. Mo diha nimo makita ang tinuod nga kahadlok dito sa labang makagagahom. Pinaagi sa paglikay nimo sa mga gidili ug pagbuhat nimo sa mga gikasugo sa labang makagagahom nga maong Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon ang Allah, hinaot unta nga kamo mamahimong tinuod nga mahadlokon sa Allah. Tungod kay mga minahang nga igsuon, sumala sa tafsir, ang mga nauna nga mga katawhan nga gikasugo kanila ang pagpuasa, sila napakyas. Na ay ning abot sa ilang kasuguan sa pagpuasa ug uban pang kamanduan, apan wala nila nakuha ang takwa nga mauunta toy bunga nga ipakuhit sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ilaha. Katong bunga nga angay nilang makuha mao kadtong takwa. Unya napakyas ang mga nauna nga mga katawhan, mao kana ang Allah subhanahu wa ta'ala iyang gipahibalo kanato, la'allakum tattaqun. Hinaot unta nga kamo, magmalapuson kamo, magmadaugon kamo ug makuha ninyo ang takwa, ang tinuod nga kahadlok ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Minahal nga igsuon, unsa man di ay kining saum
Saum Ramadan. Unya gigamit diri sa ayatan, gigamit ang siyam. Balik kining saum o pagpuasa singular. O kining siyam plural kana sa Arabic mga minahal nga igsoon. Pero usa lang gihapon ang ilang kahulugan, ang saum singular, ang siyam plural. Pero ang buot pasabot gihapon ana, mao kana ang pagpuasa. Pagpuasa. Karon mga minahal nga igsoon, ang siyam o ang saum gikan kana sa pulo nga root word nga sama. Nga ang buot pasabot sa sama, paglikay, pagundang, pagbiya sa mga naandan o kasagara, usual things nga imong ginabuhat. Mga naandan kasagara nga imong gipangbuhat, imong biyaan. Mo na gitawag og sama kung sa Arabic. Ug diha nagikan ang root word, mo na root word sa saum o sa siyam nga plural. Karon minahal nga igsoon, si kinsa katong magsaum o magsiyam, gitawag ka nagsaim. Mo ka nang mahisgutan diha sa Suratul Ahzab, ayat 35, sa diha nga gisgutan ang mga kinaiya sa mga Muslim, giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, uban sa kinaiya sa usa ka Muslim, was-saimina was-saimat. Sila mga himuasahon, magpuasa sila, kanunay nagpuasa, nga mga babayi ug mga lalaki. So usa na sa sifat kinaiya sa usa ka Muslim nga siya magpuasa gyud siya. Hilabi na sa bulan sa Ramadan. Karon mga minahal nga igsoon, dili lamang kanang pagbiya sa pagkaon o pag-inom mao'y pagpuasa. Kaya ang uban natong kaigsuonan, ingon ana kamabaw ang ilang pagsabot sa pagpuasa o siyam o saum. Ingon ana kamabaw ang ilang pagsabot. Hilabi na sa mga dili Muslim, mabaw kaayo ang ilang pagsabot nga diin ang ilang panghuna-una nga ang pagpuasa pagbiya lang sa pagkaon ug sa pag-inom. Gani naa gani mga Muslim gyapon nga ana tabyabo nga ingon ana pud kamabaw ang ilang pagsabot sa siyam o pagsaom o sa pagpuasa. Nga ang ilang gibiyaan lang pagkaon ug pag-inom, which in reality ug sa pagkatinuod o sa pagka-insakto, ang buot pasabot sa siyam paglikay sa pagkaon, paglikay sa pag-inom, paglikay sa pakighilawas nganha sa imong bana ug asawa sa panahon nga ikaw nagpuasa, panahon sa kabuntagon. Minahal nga igsoon, ang paglikay sa pagkaon, pag-inom ug pakighilawas sa imong asawa o bana, halal na sa imuha ha, asawa o bana gyud. Pero panahon sa pagpuasa imo nang likayan, tungod kay minahal nga igsoon, usa kini kapag disiplina, paghatag kanato og disiplina sa atong kaugalingon nga gikamanduan kita sa Allah subhanahu wa ta'ala unsaon pagpugong sa atong mga desires, sa atong mga tinguha. Hilabi na sa atong lustful desires. Munang apil ang sexual nga mga butang nga bugat kayo na kumpugan, gani mag-joke-joke pa ng uban nga puggan pa'y baha. Pero minahal nga igsoon, dili na imposible sa ato mapugnan gid ang baha. Tungod kay mas dako ang atong kahadlok sa Allah kaysa anang baha nga ilang gihisgutan. Mao ka na minahal nga igsoon nga ang pagkaon lisod biyaan. Hilabi na kung naa kay daghang ikapalit. Lisod biyaan. Pero imong biyaan tungod sa imong kahadlok sa Allah. Tungod sa gikamando kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. So aduna nay disiplina nga gihatag ang Allah subhanahu wa ta'ala nganhi kanato. Gani ni anang pagbiya nimo sa pagkaon sa bulan sa Ramadan, ang mga adunahan o ang mga kwartahan o dato nga mga Muslim ilang mabati kung unsa ang pagbati sa mga pobre. Mao kana nga madisiplina sila, mabatian nila nga ingon ani di ay kalisod ang gutom. Unsaon na ling ng mga igsuon nato o mga katawhan diya nga mga pobre nga walay insaktong kaon, maglubos og kaon katulo sa usa ka adlaw, maglubos og kaon kaduha sa usa ka adlaw, ingon ani di ay kalisod ilang bation. So katong mga adunahan nga adunay kaya ikahatag ug katong mga kwartahan o ang mga dato nga aduna sila kaya nga ikahatag, ni anang panahona musamot ang ilang pagkamanggihatagon. Madisiplina pud atong mga dalo, madisiplina sa Allah subhanahu wa ta'ala kay gipadangat sa ilaha o gipafeel sa ilaha, gipabati sa ilaha nga ingon ani kalisod ang wala kay kanon. So ilang mabatian usa ka disiplina nga sila makahatag pud ngadto sa uban. Pag-inom, pagkaon o pagpugong sa lustful desires sa atong mga kaulag, kana mga minahal nga igsuon, usa lamang kana kaparte sa pagpuasa.
pagkaon, pag-inom o pagbiya sa kaulag, lustful desires. Kaulag ang gipasabot diri ngadto sa imong asawa, sa imong bana. Nga imbes nga halal sa imuha, pero gihatagan kag disiplina nga ano panahona undangi sa na, biyai sa na tungod kay kamando sa imong Ginoo, sumubiya sa kaniana. Karon ni minalig igsoon, usa na ka parte sa pagsiyam o sa pagsawm o sa pagpuasa. Ikaduha nga parte sa pagpuasa, kining pagpuasa sa atong mga limbs sa atong kalawasan. Hilabi na kining pagpuasa sa atong baba. Apil na siya magpuasa. Unsay buot pasabot ni brother? Sa Islam gikamando nga ang pagpuasa dili lang kaon, inom o kanang illegal kanang sexual intercourse. Kung dili magpuasa usab ang imong baba. Ang buot pasabot dili ka mamulong og bakak. Dili ka mamulong og mga giba, mga pagpanglibak, mga namima, mga pagpangdaot, mga buhtan, pagtumutumo nga mga istorya, kanang walay mga pulos nga mga istorya, imo nang pagabiyaan mga minahal nga igsoon. Mao gani nang naay dalil sulod sa balaan nga Quran, naay pamatuo diha. Sa panahon nga si Maria, nanganak ang Jesus, ang kalinaw mana kaniya. Ni anang panahon na mga minahal nga igsoon, gisugo siya nga aluganing punuan sa tamar, nga makakaon ka, makainom ka. Tapos pag humani ana, pagpatagbaw gyud. Tapos ingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala kung naay makita nga usa ka tawo nga diya makiistorya nimo, mao kini itubag. Unsay gitubag dito? Ingon si Maria nga gikamando sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadto kaniya, kung adunay makigsulti kanimo ingna, inni nadhartu lirahmani sawman. Ha? Inni nadhartu lirahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya. Mo ka na minahal nga igsoon, nga sa panahon nga si Maria minahal nga igsoon, adunay gusto makiistorya sa iya atong panahona, iyang gitubag nga sa pagkatinud ako nakapanata, nakasaad ako sa Ginoo, sa Rahma, sa Ar-Rahman, nga mao ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nga magbuhat ako o pagsawm. Unsa iyang buot pasabot diya sa pagsawm? Ang pagsawm ni anang ayaha sa Suratul Maryam aya 26. Ang buot pasabot diha, pagsawm niya, pagpuasa niya gikan sa pagpanulti, gikan sa pagsulti. Mao ka na minahal nga igsoon, sa panahon nga naay ning duol kang Maria kay imbestigahon siya nga ang imong gidikanan dili man to sila, wala man to sila nagbuhat og zina, nganong ikaw ingon ani. So gikamaduan siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga ayog tubag sa ilaha, pagpuasa. Mo na niingon siya, nagpuasa ko. Sa pagkatinuod, nagpuasa ko. Nagsaad ko sa labang makagagahom nga mo ang Dios nga mong Allah Subhanahu wa Ta'ala nga ako nagpuasa. So dili siya motubag, dili siya makigsulti. Ni ato mga minahal nga igsoon, gipasulod ang milagro ni Isa ibn Maryam, ni Nabi Isa ibn Maryam, si Jesus. Mukan ang puyo pa si Jesus, siya mooy nakigistorya atong mga tawhana. Samtang puya pa lamang siya, puya bag-ong gipanganak, nakigistorya siya sa madagkong tao. Usa ka to sa milagro ni Jesus. Pero ang atong gikuha dito nga point is katong gisulti ni Maryam, nga sa pagtinuod ako, nagsaom ko. Nagsaom, nagpuasa ko. Ang buot pasabot ato, dili pagkaon, kung dili pagbiya sa pagsulti, pagbiya sa pagpamulong, mga minahal nga igsoon. Hilabi na kung walay kapuslanan. Mo ka na minahal nga igsoon, nga sumala pod sa gisulti sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang hadith. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla az-zur, sikin sa kadtong dili mo biya, wala mi biya sa pagsulti og zur. Unsa tong zur? Mga bakak, mga mugna-mugna, mga tumo-tumo, mga pagpanglibak, mga pagpanghilabot, mga pagbugal-bugal o uban pang mga daotang pagpamulong, apil na di ang mga pagsulti nga walay kapuslanan. Ingon ang Allah Subhanahu, ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala amala bihi ug wala usab siya ning biya sa pagbuhat og mga zur, mga dili gihapon maayo nga mga binuhatan. Ingon ang propeta Muhammad, falaysa lillahi hajatun fi an yada'at ta'amahu wasyarabahu. Wala nang ginahanglan ng Allah nga siya mubiya sa iyang pagkaon o siya mubiya sa iyang pag-inom. So giklaro ka na sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kung ang usa ka tawo nga siya nagpuasa kunuhay, nibiya siya sa pagkaon, nibiya siya sa pag-inom, pero wala siya nibiya sa mga pagpanglibak, pagpagsulti o mga zoo, mga dili maayo, mga sulti, mga libak, mga mugda-mugma, mga tumutumo, o mga buhat ng mga dili maayo, ingon ang mahal nga propeta, falaysa lillahi hajjat, wala nang ginahanglan ang Allah subhanahu wa ta'ala ni anang tawhana nga siya magpuasa. Wala nang ginahanglan ng Allah nga siya mubiya sa iyang pagkaon o sa iyang pag-inom. Sa ato pa, walay kapuslanan nga siya mubiya sa iyang pagkaon o mubiya sa iyang pag-inom kung siya nagpabilin sa pagsulti o pagbuhat o mga butang nga dili maayo mga minhaling igsoon. So, mao ka na ang pagpuasa sa baba. Ikaduha, kining pagpuasa sa atong mga mata. Ang pagpuasa sa mata, kining dili kamulantaw og mga butang nga dili maayo. Hilabi na mga butang haram. Hilabi na mga butang nga dili makahatag nimo kaayuhan sa panahon nga ikaw nagpuasa. Dili makaayo sa imong pagka magtutuo o sa imong pagka-Muslim. Anang panahon nga ikaw nagpuasa, labaw na gyud nga ikaw mulakay niana. Hilabi na sa mga butang, mga sexual. Hilabi na sa mga butang nga mga films karon, mga movies karon nga dili Islamic. Kay daghan kay na makita nato naa sa mga telebisyon, naa sa mga online internet. Gani kanang daghan kayo dagsa kay karon nga dili unta gyud maayo ug mahimo. Moingon man pud ni ato maigsuon gud nga depende man na sa paggamit o tinuod depende sa paggamit. Pero dili ta ka-promise o dili ta kabuot kung nga ay mga muagi sa atong paggamit sa cellphone nga mga butang, nga mga mahilay o mga sexual. Hilabi na sa paggamit natong Facebook. Sa panahon nga kita nagpuasa, minahang igsoon, tinuod nga magamit ang Facebook depende sa imong paggamit. Pero kung naay muagi diha nga mga dili maayo, labi na mga sexual sa panahon nga nagpuasa ka, unya giganahan na ka, kay kabalo ka ang shaitan, maayo kayo nga musulsul, fawaswas sa shaitan, maayo ka na sa musulsul. Ingon ani nga gusto ina. So mga minahal igsoon, mas maayo nga mubiya ka ang mga butanga. Hilabi na nga dili makaayo sa imong pagpuasa. Facebook, TikTok, YouTube o mga salida nga ato makita diha, hilabi na gyud ning TikTok karon nga adunay mga halos makita na ang kalag sa mga babae nga wala na nawad-an nag-ulaw sa ilang kaugalingon. Pero adunay gyapon tay mga igsoon nga gigamit nila kanag maayo, hilabi na sa da'wa, natay makita sa TikTok na igagamit og da'wa diha. Pero majority nga atong makita diha dili malikayan samtang kita nagamit anang maong application, magawas gito mga sexual. Magawas tong mga grabe na ang aurat nga makita sa mga babae. Suminahan nga igsoon, kung kana makadaot sa atong pagpuasa, kauban ka na sa palikayan. Kauban ka na sa sound o pagpuasa sa atong baba, sa atong mata. Mao nang atong likayan aron dili madaot ang atong pagpuasa. Ikatulo, pagpuasa sa atong dalunggan. Ang pagpuasa sa atong dalunggan usab dili kita maminaw og mga sunata, hilabi na mga music. Kay music haram, mga minahal igsoon. Mga butang haram sa Islam. So makadungog ta ana ang syaitan maayo kayo mo hatag og dayan-dayan iyang paninduton sa imong pagpaminaw. Mo nang imbis ikaw nga nagpuasa, sige lang kag paminaw og music, sige lang kag paminaw og mga sulti nga mga libak, mga pagpanghilabot, mga tumutumo, mga giba, namima, buhtan, igsoon, mga minahal nga igsoon. Nahulog ra gyapon kana nga nakadaot kana sa atong pagpuasa. So ang pagpuasa, una, paglikay sa pagkaon nimo, pag-inom o pakighilawas. Ikaduha, nga parte, pagpuasa sa atong baba, sa atong mata, sa atong mga dalunggan. Mga minahang igsoon nga dili kita musulti og dili maayo, dili kita mulantaw og dili maayo, dili kita maminaw og mga dili maayo nga walay kapuslanan sa atong pagkamagtotoo o makadaot sa atong pagpuasa. Ikatulo nga klase sa pagpuasa o parte sa pagpuasa. Kaning pagpuasa mga minahang igsoon sa atong hunahuna. Pagpuasa sa atong hunahuna o pagpuasa sa atong kasing-kasing. Di anang panahon na mga minahang igsoon, kita mulikay kita og pakig-away, dili maayo nga mga hunahuna, ato kanang pagalikayan sa panahon nga kita nagpuasa, ang ato mga kasing-kasing dili kita magtanom og kasuko, kalagot, hilabi na sa atong isig katawo, dili ta magdibdib ipabili nato ang sabar, ang atong hunahuna pod ipabili nato nga limpyo, atong kasing-kasing limpyo, tungod kay nagpuasa kita, atong i-focus ang atong hunahuna og kasing-kasing alang sa pag-alagad sa labang makagagahom ng mga Allah subhanahu wa ta'ala. Likayan nato ang atong dili maayong mga hunahuna
ug atong i-focus dito sa paghinumdum sa Allah ug pag-ibada, pag-alagad ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ato pud sa mga kasing-kasing atong hinluon nga katong mga butang nga kabalo ka nga makapatandog sa imong kasing-kasing ug makapalagot sa imuha bisag asa nga aspeto, personal ba, physical nga argumento, atubangan nimo o diha ba sa mga social media, tanan muli kay ta mga minahal nga igsoon tungod kay kita nagpuasa. Mao kani mga butang nga sulod sa pagpuasa nga gikamando kana sa atong mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain pa nga dugang pamatuod niya na mga pinalanggang igsoon. Nag-ingon usab ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miingon siya, as-siyamu junnah. Ang pagpuasa usa ka taming, usa ka proteksyon, asa? Proteksyon gikan sa impyerno. Ha? Ang pagpuasa day minahal nga igsoon. Nasabtan na nato unsa tong pagpuasa, tulo ka klase sa pagpuasa. Ug giingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnah. Ang pagpuasa usa ka taming o proteksyon gikan sa kalayo sa impyerno. Fala yarfuth wala yajhal. Busa ayaw pakighilawas ug ayaw pagbinuang, ayaw pagbugal-bugal. Wa inimroon qataluhu aw syatamahu, ug kun adunay makig-away kaniya ug mag-abusar kaniya sa usa ka tawo nga nagpuasa, falyakul, siya magasulti ngadto kaniya, inni saim, sa pagatinuod ako nagpuasa. So gihatagan na pud tag idea mga minahal nga igsoon. Tungod kay ang Islam kompleto nga relihiyon. Panahon nga kita magpuasa, gitudluan ta unsa una to pagpuasa, unsay biyaan nato, unsay buhaton nato. Karon ingon pud ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa panahon nga nagpuasa ta, unya naay mga tawo nga mag-abusar sa atoa, makig-away sa atoa, ang atong ikasulti sa ilaha, falyakul inni saim. Isulti ngadto kanila, sa pagatinuod kami nagpuasa. Sumuli kay gayud di ay kita ugubot. Hangtod sa makaya panahon nga nagpuasa ta, angay o recommended sa ato nga mulikay hilabi na ni ana mga kagubot o dili maayo nga mapanghitabo. Inni saim, siya mo iyon kaniya sa pagkatinuod ako nagpuasa. Maratay ni dugang pa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, ingon ang Allah, ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ug kaniya sumpa man sa Allah nga kansang kamot anaa akong kalag, ang buot pasabot promise man sa Allah nga mo'y tag-iya sa akong kinabuhi. Lakhulufu famis saimi, ang baho nga mugawas gikan sa baba sa nagpuasa, atyabu indallahi ta'ala min rihil misk. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang baho nga mugawas sa usa sa baba sa nagpuasa, gikan sa nagpuasa, mas maayo pa sa Allah ngadto sa Allah kaysa sa pahumot nga mask. Ang baho nga mugawas gikan sa usa ka tawo nga nagpuasa, mas maayo pa sa Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa pahumot nga mask. Kung saan ang mask nga pahumot, kasagara makakita man taan nga perti yung humuta. Kanang mask ang gitawag nga pahumot. At yabu indallahi ta'ala min rihil misk. So minahal nga igsoon, usad ay kana kabutang nga makapahimuot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ang ikaguon nga sa panahon nga nagpuasa kita, normal nga adunay mugawa sa ato ang ginhawaan nga dili maayo nga baho. Apan kana ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadto alang sa Allah mas humot pa kaysa sa humot kaayo nga pahumot. Yatruku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli, ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sumala sa gisulti sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatruku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli, iyang gibiyaan, iyang pagkaon ug ang iyang pag-inom ug ang iyang kaulag alang kanako. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, as-siyamu li wa ana ajzi bih. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagpuasa ako ako ug ako magaganti niini. Sa ato pa mismo ang muhatag og ganti nato sa atong pagpuasa, mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Ingon ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ug ang ganti sa maayong buhat niini sa pagpuasa, pagapiluon sa napulo kapilo. Sa ato paigsuon, panahon nga kita nagpuasa, ang atong maayong buhat pagapiluon hangtod sa napulo kapilo. Sa lain nga hadith sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, depende sa kung unsa ka ikhlas ang atong buluhaton, pilon ngadto sa 70 kapilo mga minahang igsuon. Ingon pa
ang Allah subhanahu wa ta'ala tanan nga buhaton sa kaliwatan ni Adam, tanan nga buhaton sa kaliwatan ni Adam nga pagsimba, mga ibada, alang sa iyang kaugalingon. Sama sa unsa? Pagsambayang, tahajjud, pagsadaka, pagzakat, alang sa iyang kaugalingon, kaayuhan alang sa iyang kaugalingon. O ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, og ang pagpuasa, ako mismo ang muhatag og ganti niini. Imagine mga minahal nga igsoon. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya gid mismo ang ningkaon nga siya mismo ang muhatag kanato ganti sa panahon nga magpuasa kita, mga minahal nga igsoon. Karon, human nga atong naisgutan, nga mao day kadto ang pagpuasa, sa scientific nga explanation, ang kaayuhan usab sa pagpuasa, mga minahal nga igsoon, mura kag motor nga ga-change oil. Trending na ba kining word karon nga change oil? Pero dili ka to. Kanang giuna-unaan yung nga change oil. Ang change oil kanang motor o truck nga imong gi-change oil, human nga imong siyang gi-change oil, na basura tong mga hugaw niya nga oil, nga mo to'y dugo sa makina, mahindo siya mas maayo ang iyang kondisyon. Muupo na ang lawas sa tao, mga minahal-igsoon. Sulod sa 12 ka bulan, wala kita'y pugong sa atong pagkaon. Gawas sa atong mga nagpuasa o mga nawafil, mga sunna nga mga pagpuasa. Wala pugong sa pagkaon. Unya ni anang bulan sa Ramadan, usa ka bulan ka nga magpugong sa imong kaon. Anang panahon na, adunay mga tissues sa imong lawas, sila binan sa internal organs, nga mag-release siya og bag-o, maghinlo siya, ipagawas ang imong mga hugaw, mga minahal nga igsoon. Muuna nga sa usa ka tuig, ang usa ka Muslim nga magpuasa gyud siya sa bulan sa Ramadan, ma-change oil o mahinlo ang iyang lawas. O dito na mga minahal nga nga nahinlo ang iyang lawas, pagsulod sa bulan sa Syawal, so limpyo ang iyang kaugalingon. Hilabi na limpyo pa ang iyang kalag, kay ibada gunaalang sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung nakuha ginato ang tinuod nga point sa pagpuasa, ang atong nauna limpyo, ang atong kasing-kasing limpyo, apil na usab diana ang kaluoy sa Allah nga atong lawas gihinluan sa labang makagagahom nga mao Allah subhanahu wa ta'ala pilaagi sa iyang gikamando sa ato nga pagpuasa. Lantaw ang minahal nga igsoon, pagpuasa, alhamdulillah kinimbalik katong signal. So, na mga time may minahal nga igsoon, ilabi na nga musulod ang bulan sa Ramadan nga magpuasa, na ay mga pipila ka mga tao makahuna-hunaon sa mani, anong lisod-lisoron man ta, anong dili man ta pakanon. Igsoon, usahay makahuna-una kita nga, kining butanga dili makaayo sa ato. Pero kabaliktaran, mo ka nagisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran. Na ay mga butang nga gatuo mo nga makadaot sa inyo ha, pero makaayo ninyo. Aba naapoy mga butang nga gatuo mo nga makaayo sa inyo ha, pero makadaot sa inyo ha. Lantawa ang pagpangga, ang kaluoy, ang rahma sa Allah subhanahu wa ta'ala, nganhi ka nato. Gisugot na niya, alang rapod sa atong kaayuhan nga mahinlo atong mga kaugalingon, unya, hatagan pag yun niya ganti. Ingunaan na siya kapag ka maluluyon. Mao nang gitawag siya ar-Rahman. Siya mo ay labing madagayaon tungod sa kaluoy niya sa iyang mga binuhat, mga minahal nga igsoon. Mao kadto ang pagpuasa. Atong i-review ang pagpuasa, pagbiya, una nga parte sa pagpuasa, pagbiya sa pagkaon, pag-inom o pagkigilawas sa imong asawag bana. Ikaduha nga parte sa pagpuasa, pagbiya sa imong ba sa pagsulti og mga bakak, pagpanglibak, mga dili maayo mga sulti, o sa imong mata, sa paglantaw og mga dili maayo, sa imong dalunggan, sa pagpaminaw og mga dili maayo. Ikaduha ka na nga parte sa pagpuasa. Ikatulo, ang pagpuasa sa atong hunahuna og kasing-kasing, atong ipabilin atong kasing-kasing nga putli, hinlo, matinud-anon, ikhlas, atong hunahuna, magpabilin nga hinlo, putli, og nag-focus lamang sa dhikr, paghinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kadto ang pagpuasa, mga minahal nga igsoon. Tungod kay nga amoy mga tao nga mabaw kayo ang ilang pagsabot sa puasa, mo ka na nga mas maayo nga ato kining paghisgutan, hilabi na sa lingwahe nga binisaya. Unya nagsulti pod ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kinsa kadtong magpuasa sa bulan sa Ramadan, imanan, uban ang iyang pagtuo, tinud-anay nga pagtuo sa kasubuan sa Allah, iyang gituman, iyang gituuhan, nagtuo siya sa tauhid, tanan nga gipatuuhan sa Islam, iyang gituuhan, unya nagpuasa siya. Man sama Ramadan imanan, uban ang pagtuo, wahtisaban, o gikuyugan og ihtisab. Unsa tong ihtisab?
paglaom. Paglaom sa pasayloan sa Allah, paglaom sa ganti sa Allah, paglaom sa ikaayo nato dinhi sa kalibutan og sa ulahing adlaw. Ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Pasayloon sa Allah subhanahu wa ta'ala, gikan kaniya ang iyang mga kasalanan. Subhanallah. Sa ato pa ang pagpuasa pod mga minahang igsoon, usa ka butang step aron nga mapasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala ang atong mga kasalanan. Mo kada minahang igsoon nga dako kaayo nga alkansi o alaot kinsa ang usa ka tawo nga moabot ang bulan sa Ramadan nga dili mapasaylo ang iyang makasalanan. Nganuman, tungod minahang igsoon, sulod sa 12 ka bulan, sulod ang bulan sa Ramadan nga ikasiyam nga bulan sa Hijri calendar, o giobligado kini sa ikaduhang tuig sa Hijri, ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan, igsoon ning abot ang bulan sa pagpasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bulan sa rahma, bulan sa maghfira, bulan sa itko minan nar. Bisan pa og ang atong mga ulama nga mga maalam sa hadith, ingon sila nga kana nga dalil nga awalur rahma, tapos tunga maghfira, ug ang katapusan itko minan nar. Ingon sa kana nga hadith igsuon kuan man na daif. Okay, ibutang na lang nato nga daif. Pero nagkahiusa ang atong mga maalam, mga ulama, mga asatids nga aduna siya saktong kahulugan. So minahal igsuon, kining bulan sa Ramadan, bulan sa pagpasaylo. Pasayloon sa Allah subhanahu wa ta'ala ang atong mga kasalanan. Kung ning abot ning bulan na igsuon, nga wala pa kita napasaylo sa Allah, kita na mismo ang wala ning duol. Kita na mismo ang nagpasigarbo. Kung wala kita nagpuasa, wala kita naghinulsol, wala kita nagtawba. So ang kaluoy nga gihatag unta sa Allah subhanahu wa ta'ala, nga mahinuan nato ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing, atong hunahuna, ang atong lawas mismo physically, ang atong pagkatao, hinduon po niya ang atong mga kaugalingon nga ihawa niya ang atong mga kasalanan, atong gibalibaran. So dili nato nabuhaton mga minahang igsoon. Atong paninglimbasugan pangayoon nato sa Allah subhanahu wa ta'ala, nga tagan ta niya og kusog, abilidad, motivation, kadasig nga atong gining kwaon ang gisugo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nga takwa ang tinuod nga kahadlok kaniyang mo'y iyang ipakuha, mo na hinungdan nga iyang gihatag ang bulan sa Ramadan. Karon mga minahang igsoon, ato pong hatagan og pagtagad kining Ramadan. Okay, hatagan na itong pagtagad. Kining Ramadan, usa kini ka bulan sa Hijri calendar, ikasiyam nga bulan sa Hijri calendar. Sumara sa tafsir ni Imam Al-Qurtubi, ingon si Imam Al-Qurtubi nga ang Ramadan gikan kana sa root word nga ramad. Nga ang buot masabot sa ramad mao ang pagsunog. Unya naghatag og komentary si Imam Al-Qurtubi nga mao ka nang gitawag og Ramadan kanang bulan nga ikasiyam sa Hijri tungod minahal nga igsoon kay girama diha o gisunog diha ang mga kasalanan sa mga tao nga mga naghinulsol. Subhanallah. Ang komentary o interpretasyon sa atong maalam nga ulama, atong si Imam Al-Qurtubi, ingon siya nga gitawagan nga ramad, gikan sa root word Ramadan, gitawagan nga Ramadan, gikan sa root word nga ramad, nga ang buot pasabot pagsunog. Unsay sunugon? Sunugon ang mga kasalanan sa mga tao minahal nga igsoon nga naghinulsol ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, bulan sa rahma, kaluoy sa Allah, kadagaya sa Allah, bulan sa maghfira, bulan sa pagpasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kasalanan, ug bulan sa itko minan nar, ug bulan kini sa pagtangtang ato mga pangalan sa mga katawhan nga mga Muslim nga naa na nakasulat na ang ilang pangalan didto unta para labay sa impyerno. Pero anang panahona, itko minan nar, adunay mga tagabii diha nga ihawa o tangtangon sa Allah subhanahu wa ta'ala ang pangalan ni adtong tawo nga usa ka Muslim nga manghinulsol sa Allah subhanahu wa ta'ala nga unta siya na hukman na nga mga impyerno. Apan tungod sa kaluoy sa Allah, hilabi na niini bulan sa Ramadan, iya ka nang gihatag nga oportunidad o dili nato ni sayangon mga minahang igsoon. Lain pa, ma-highlights na ining bulan sa Ramadan. Ining bulan sa Ramadan, mo pinigitawag nga bulan sa Quran. Nganuman, niining bulan sa Ramadan, yun ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan ng Quran, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, hudan linnas, wa bayyinati minal huda wal furqan. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, sa bulan sa Ramadan,
among gipakanaog ang Quran. Syahrul Ramadan unzila fihi al-Quran hudan linnas. Among gipakanaog ang balaan nga Quran aron mahimong giya sa mga katawhan. So dili lang diay sa mga Arabo, dili lang sa mga para sa mga Maguindanon, Maranao, Tausug, Balangini, Yakan, dili kundi tanan nga mga katawhan, mga minahal nga igsuon. Giya ang balaan ng Quran. Syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ug mahimo ni siyang katinawan ug timbangan sa tinuod ug bakak, sa maayo ug dautan, usa ni siya ka furqan ang balaan ng Quran. Ug kana gipanaog kana sa bulan sa Ramadan. Unya karon mga minahal nga igsuon, sumala sa tafsir ni Imam Ibn Kathir, kana di ay pagpadayag sa balaan nga Quran sa bulan sa Ramadan, dili lang di ay ang balaan nga Quran ang gipadayag sa bulan sa Ramadan. Nganuman, tungod kay sumala sa tafsir, ingon ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Wathila bin al-Asqa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzilat suhufi Ibrahim fi awwal lailatin min Ramadan. وأنزلت التوراة لست مدين من رمضان والإنجيل للثلاثة عشرة خالت من رمضان وأنزل الله القرآن الأربعين وعشرين خالت من رمضان. سبحان الله mga minahal nga igsuon. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gikan sa tafsir ni Imam Ibn Kathir nga unzilat suhufi Ibrahim fi awwal lailatin min Ramadan. Ang pagpakanaog sa suhuf, sa balaang kasulatan, nga gipakanaog dito kang Ibrahim, gipakanaog kato sa unang gabi sa bulan sa Ramadan. Subhanallah mga minahal nga igsuon. Ang suhuf gipakanaog sa bulan sa Ramadan. Unsa pa? Wa unzilatit Taurato li sittin madayna min Ramadan. Unsa po daw? Og ang Torah pod, o ang Taurat ni Musa alayhi salam o ni Moises gipakanaog sa ikaunom nga gabi sa bulan sa Ramadan. Subhanallah. Ingon pod ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal injilu lithalatha asharata khalat min Ramadan. Ug ang ebanghelyo ni Jesus, kanang Injil, gitawag nga ebanghelyo sa English o gospel. Ang Injil gipakanaog sa ika-13 nga gabi sa bulan sa Ramadan. Ug ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzalallahu al-Qur'an arba'in wa 20 khalat min Ramadan. Og ang balaang Quran gipakanaog ni anang ika-24 sa gabi sa bulan sa Ramadan. Subhanallah mga minahal nga igsuon. Mao kana ang usa pa sa mga highlights ni bulan sa Ramadan nga gipakanaog ang balaan nga Quran aron giya sa mga katawhan. Dili lang di ay Quran, kung dili apil ang mga balaang kasulatan nga nauna gipakanaog usab di ay kini sa bulan sa Ramadan. Sumala sa tafsir ni Imam Ibn Kathir ni atong aya nga gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala nga sa bulan sa Ramadan among gipakanaog ang balaan nga Quran nga mahimong giya alang sa mga katawhan ug mahimong furkan timbangan sa kung unsang kamatuoran ug sang bakak, unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Lain pa minahang igsoon, niani pong bulan sa Ramadan na hitabo ang dako kaayo nga gubat sa mga Muslim ng Battle of Badr. Mao kana minahang igsoon nga grabe ang panghitabo atong panahon nga usa ka libo batok sa 313 nga mga Muslim, usa ka libo ka mga dili magtotoo. So nahitabo gid ang away kay ilang gitagbo katong mga dili magtotoo kay kung dili nila tagbuon moabot sa mga lugar sa mga Muslim daghang mga damay. So naay nahitabo dito nga away, gani dako kayo ang cooperation ato. Pertig yung lamang nga ang mga dili magtotoo, ang mga dili Muslim atong panahon pero ang kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala gihatag niya dito sa mga Muslim nga nagmalampuson ang mga Muslim ni atong panahon sa gubat. Usa kana sa highlights nga mga nahitabo. So bulan sa pagpuasa, bulan sa Quran nga atong pagabasahon ug gipadayag ang mga balaang kasulatan, maupod kini ang daghan pa nga mga maayong panghitabo na hitabo kana sa bulan sa Ramadan mga minahal nga igsuon. Karon kay nakasaad man tagadina nga ato apong hisgutan kung naabay mga pagpuasa diha sa kasulatan sa atong mga higala nga mga dili Muslim. Tungod kay aduna may gibasihan nga lain ang atong mga higala sa ilang pagtuo nga dili ang balaang Quran. So, mo gamit usab kita og kanang kung unsa ang ilang basihan sa ilang pagtulunan. Dili bot pasabot nga mga Muslim nagtuo ni ining Biblia,
o nagtuo ni ining ilang balaang kasulatan nga ilang gitawag, pero ato usab kini nga basahon hatagan og pagtagad aron mapasabot nato sa ilaha nga bisan ultimo ang ilang gituohan nga balaang kasulatan na ay mga pagpuasa diha nga nahitabo o gikasugo sa ilang gituohan nga mga popular nga mga tao. Asa man igsuon ang pagpuasa sumala sa Biblia. Okay. Si Propeta Musa o Moises, gingan lag Moises o si Moses, imong mabasa diha sa Biblia sa Exodo chapter 34 verse 28. Exodo, Book of Exodo chapter 34 verse 28. Ingon diha sa ilang Biblia, bugna og King James atong gamiton. And he was there with the Lord 40 days and 40 nights. He did neither eat bread nor drink water, and he wrote upon the tables the words of the covenant, the 10 commandments. Unsa daw? Sa ato pa, aduna gyapon sa ilang mga kasulatan. Og siya didto uban kang Jehova, nya diri sa English lang taw minang igsona sa English, and he was there with the Lord. Og siya anaa didto uban sa Dios, pero sa Bisaya giingon na og siya didto uban kang Jehova. May Jehova dito sa English nga Lord man to. Dayon, og siya didto uban kang Jehova kap-atan ka adlaw. Sa ato pa 40 ka adlaw. Og kap-atan ka gabi og 40 ka gabi. Siya wala makakaon og tinapay, wala makakaon og tinapay, ni makainom og tubig, og gisulat niya sa mga papan, ang mga pulong sa tugon ang napulo ka mga sugo. Sa ato pa si Moises igsuon sumala sa Biblia, dili lang ta mo focus atong napulo ka sugo. Kanina lang sang pagpuasa, kay mao man ni atong topic karon. Bisan di ay sa ilang kasulatan adunay pagpuasa nga gibuhat sa mga balaan nga mga tao. So, mo kanang isod pamatuod nga kini gibuhat sa mga Muslim karon nga pagpuasa. Kung imong subayon unta, angay unta pud kini nga ikamando ngadto kanila. Pero nagbuhat sila sariling interpretasyon. Unsa man? Sama sa pagpuasa nga karne ra likayan. Pero pwede mo kaog luto, pwede mo kaog utan, pwede mo kaog isda. Pero maglikay kag karne, igsoon interpretasyon na lang na nila. Ikaduha, kanang magpuasa nga muli kayo pagkaon pero mo inom og tubig. So interpretasyon ra pud na nila. Mao na minalang igsoon nga once nga pagpuasa sama sa balaang Quran. Ingon ang Allah Subhanahu wa taala, kutiba alaykumus siyam. Gikasugo, gikamando kayo ang pagpuasa. Karon kung dili ta mo gamit sa sunna, pamaagi, hadith sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unsaon nato pag-execute sa puasa? Nga kulang pananglitan og katulang nga magbuot-buot kita sa atong pagsabot. So magkatibulaag ang mga Muslim. Kung dili mo subay sa Quran o sa sulti gikamando sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tarikum fikum muttaqalain. Kitabullahi wa sunnati. Ingon siya, sa pagtuon magbilin ko ninyo duha ka butang. Ang pulong sa Allah, kitabullah, ang Quran, wa sunnati o ang akong sunna, ang akong pamaagi. Mao kada minahal nga igsoon ang gikamando sa Allah subhanahu wa taala o gikamando sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O ang pagsunod po sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam obligado. Mao kanang nag-ingon ang Allah subhanahu wa taala, "Qul isulti o Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Kung kamu tinuod na higugma sa Allah, fattabi'uni, sunda ko ninyo. Yuhibbukum Allah. Higugmaon sa Allah. Kung sundan ko ninyo, ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ug pasayloon sa Allah ang inyong mga kasalanan. Wallahu ghafurur rahim. Ug ang Allah subhanahu wa taala mo'y labing mapinasayloon ug labing maluluyon. Karon igsoon balik ta sa pagpuasa, sumala sa Biblia. Si Moises nagpuasa, sumala sa Exodo Kapitulo 34, versikulo 28. Karon maingon na ito mga igsoon, brother, kuan man na, kanang daang tugon man na. Basahin mig bagong tugon. Okay, mga minalang igsoon. Sumala sa bagong tugon, makuratan ka, ano man. Ultimo si Jesus nagpuasa. Dagan kayo nagtukar na, we are followers of Christ, that's why we call Christians. Ano? Kami magtotoo, kami ni Jesus, sumusunod kami ni Jesus. Munang gitawag bi Kristiyano, igsoon. Inumdumi pod biya. Na ang pulong Kristiyano ang nagtawag ana mga batok sa mga sumusunod ni Kristo dito sa Antioquia. Imo nang mabasa sa Biblia. So dili si Jesus ang nagtawagan na o dili pud ang Dios mo nagtawagan ng pulong Kristiyano. Mo nang Christians are worshipers of Christ, not the followers of Christ. Kung moingog followers of Christ, ang mga Kristiyano dili sila sumusunod ni Jesus. Apan sila magsisimba ni Jesus. Kung mangita ka karon og sumusunod ni Jesus, wala kay makit-an kung dili na sa mga Muslim. Hilabi na apil na ning pagpuasa.
Si Jesus, mga minahal nga igsoon, sumala sa Biblia, nagpuasa. Mabasa sa libro sa Mateo, Kapitulo 4, versikulo 2. Atong basahon. Mateo 4:2. Ingon dire, and when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward and hungered. So daw, ug sa nakapuasa siya sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi, gigutom siya. Ha? Kapatan 40 kaadlaw, 40 kagabi sama ni Moises, nagpuasa si Jesus. Sumala sa Biblia. Unya karon kita nga sumusunod ni Kristo, wala ta nagpuasa. Unya, nagpuasa pero naglikay og kaon og karne, pero nagkaog binignit. Mo ka na minaligig suon, ilabi ni atong nang labay nga Semana Santa. Daghang nagpuasa. Pero wala nang biya sa pag-inom tubig. Nagkaon ni og binignit. Igsuon kung imo kitahon dili man na pagpuasa ng binignit, dessert man ganina. Assorts man ganina, mga lami man gina mga pagkaon. So mabusog ka diha. So ang buot pasabot sa pagpuasa, sumala sa atong ikasulti ganina. Gawa sa pagkaon, pag-inom, pagkigilawas. Pagpuasa usab sa imong baba, mata, dalunggan, mga buhat nga dili maayo, lantawunon, mga paminawon nga dili maayo, pagsulti nga dili maayo, ug ang hunahuna ug kasing-kasing nga dili maayo, so hinluon. So mao ka na ang pagpuasa. Mao ka nang amo pud ka nang natuman tungod sa giya sa Allah o giya sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karon kung mosunod ang nag-anggon karon Kristohanon, nga kami magpuasa pud mi. Unsa inyo basihan? Ganito na mo ang Biblia. Igsoon. Mao ka na nga naay namatay dito sa Nigeria nga pastor. Nganuman, nagpuasa siya 40 kaadlaw, 40 kagabi, sumala sa Biblia, iyang gisunod. Kay iyang sundon si Jesus og iya pang lambuan si Jesus ug si Moises. Nga magpuasa siya sobra 40 kaadlaw, wala siya tubig, wala siya kaon, walay pamaagi, walay suhor, pagkaon sa kadlawon, walay iftar, kana inigsalop sa adlaw, walay kaon. So, iyang gisunod, patay ang pastor sa Nigeria. Ngano walay saktong giya. Ang mga Muslim dili na mahitabo, nganuman, naay saktong giya sa Allah. Naapoy saktong giya sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanus amo mukaon ilagos sa kalail. Hangtod nga musakmit ang kagabion. Ug kanus magsugod ang lail sumala sa atong mga maalam nga managtuon sa kasaysayan. Ang lail musakmit panahon nga mosulod ang Maghrib, sulod na dito ang lail. Munang una nga gigamit ang lail diha ang unang takna kanang panahon sa Maghrib. Unang parte sa lail sa kagabion ang Maghrib. Mo kana nga mubuka, mo iftar ang mga Muslim, mukaon na panahon nga musakmit na ang kagabion, umusulod na ang Maghrib, umatungog na ang tawag sa bang. Mo kana minangigsoon. O gadunay explanation nga atong mga ulama nganong gigamit diha illa, wala ning gamit og hatsa, illa tungkay hangtod nga musakmit. So naay referring diha is gipadali nga mubuka sa panahon nga ikaw moabot na ang panahon nga pwede na ka mag-iftar nga mukaon. Pero kung sundo na sa atong mga minangigsoon, as na tong pastor nga nagpuasa sa Nigeria, di unta siya mamatay. Ano man, naay saktong giya. Pero tungod kay walay saktong giya, basahon ang Biblia, kulang sa giya, unya ang mga unsaon pagpuasa, walay isakto nga detalye, muuna nga magkabuang-buang. Sama sa anang pagpuasa nga mukaog binignit, pagpuasa nga moinom tubig, pagpuasa nga karne ra gipuasahan. Kana pangagpas na lang na sa una sa mga tao. Una lang na sa mga tao, hilabi ng mga pangulo sa reliyon. Pero dili yun, wala kahaom sa tinuod nga gusto sa labang makagagahom. Kay kung gusto ta mosunod sa tinuod nga pagpuasa nga gisulti sa labang makagagahom, naa ang Islam, naa ang Quran, naa ang giya sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tarikum fikum mutaqallain. Kitab Allah was sunnati. Mo inta masaktong bihimalan sa dilu ba'di abada. Ingon mahal propeta mo bilin kayo duha ka butang. Kumugunit wani dili na mo salag. Kitab Allah ug ang akong sunnah. Minta masaktong bihimalan ta dilu ba'di abada. Dili na gyud ko salag kumugunit wani. Mo ka namin nagiging nga sakto giya ang Islam, sakto giya ang mga Muslim. Mo to gilitok na kot nato sa sinugdanan. Ingon nga ba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinna. This day I have perfected your religion, completed my favor upon you, and have chosen for you Islam as your religion. Sa ato makumpleto ang Islam. So dili na kamang unsaon ka na kung pagpuasa, dili. Pero sa uban nga pagtulunan, nagkabuang-buang gyud nga dili kumpleto ang giya. Unya naa sa ilang kasulatan ang kasuguan sa pagpuasa. Igsoon, mo to nga atong ibasa. Exodo 34:28 si Moises nagpuasa, Mateo 4:2 si Jesus nagpuasa, Lucas 4:2 si Jesus usab gisgutan gyapon dire. Sumala dire, being 40 days tempted of the devil, and in those days he did eat nothing, and when they were ended, he afterward hungered. Sa Bisaya, nga gitintal sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw, 40 kaadlaw,
og siya wala mukaon bisan unsa, ha? Unsa gingon sa Biblia? Wala siya mukaon bisan unsa, wala siya kaog binignit, wala siya kaog luto, wala siya kaog isda, dili kay karne ra ing ibiyaan. Bisag unsa ni adtong mga adlaw og gilayon sa pagkatapos niini og gigutom siya. Gigutom siya igsoon. Pero nga itong mga igsoon, nga mga dili mo sila magpuasa, busog kayo sa binignit. Mo ka na igsoon, na wala nasunod ang isaktong giya. Sumala sa mismo sa ilang mga kasulatan. Karon, gawas pa niya wala pa gyud human kang Jesus. Tungod kay naa pa gyud siya gi-advise o gikamando sa iyang mga disipulo. Nga kinahanglan sila magpuasa. Ha? Kinahanglan sila magpuasa. Aman karon. Mateo Kapitulo 6, versikulo 16 hangtod sa 18. Palihog ko, kung naatay mga pangulo di sa relihiyon, atong i-lista ha. Mga minahaling igsoon, palihog lang. Dahil mga minahaling igsoon, sumala diri. Mateo Kapitulo 6, versikulo 16 hangtod sa 18. Giingon diri. Ug kung managpuasa kamo dili kamo manig-ingon sa mga salingkapaw nga may panagway nga masulubon. Ha? Kung si Jesus, kung magpuasa mo, ayun ninyo ipakita dito sa mga munafik, sa mga salingkapaw o sa mga nagpakaron ingnon, nga ang inyong mga masulubon. Nga naman, kay ginabalhin nila ang ilang mga naong aron sa pagpakita sa mga tao nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga nakadawat na sila sa ilang balos. Apan ikaw, kung magpuasa, hisuon mo ang imong ulo, nabot nga pag yung hiso ang ulo, o hilamusan mo ang imong naong. So hilamusan mo imong naong. Aron dili ka hikitan sa mga tao nga ikaw nagapuasa, kung dili sa imong Dios nga anaa sa tago. Ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago, magabalos kanimo sa dayag. Unsa daw? Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan nga kung magpuasa mo, ayon yung pagpakita nga mura magigutom. Ha? Ano man, tungod kay ang katong mga salingkapaw nga nagpakaaron ingnon nga sumusunod, nga sama ninyo, ilang ibalihin lang mga naong nga sila kunuhay, gipanggutom apan sa tinuod wala sila nagpuasa. So naay riya. So mo gibadlong ni Jesus ang riya o pagpakaron ingnon o kanang nifak o munafik kung sa Arabic. Mo ka na minaling igsoon nga imong makita nga iya usab kana nga gikamando sa iyang mga sumusunod, sa iyang mga disipulo. Sumala kana sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 16 hangtod sa 18. Sunod, tiwason na lang nato ni kabulutan ning lapas sa tagalas 9. Pero aton lang ning tiwason uban sa pagtugod sa atong pinalangga nga direktor sa Ahad An-Nur, Sheikh Muhammad Pangulima. Hapit na bud maamilungap kay mao man gyud una na kumahinumduman. So aton lang tiwason Juan 8:31. Sugo usab si Jesus Juan 8:31. Then said Jesus to those Jews which believe on him, if ye continue in my word, then ye are my disciples indeed. Kung kamo magpadayon sa akong mga pulong, nan kamo tinuod nga akong mga disipulo. Sa ato pa kung dili ka magpuasa, dili ka mo subay sa iyang gikamando, ngan wala kanya nahimong tinuod nga disipulo. So buhat 13 versikulo 3. Unsa po'y gingon ni Jesus? And when they had fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away. Unya sa nakapuasa o sa nakaampo o sa nakapandong sila sa ilang mga kamot, sa ibabaw kanila gipalakaw sila. Sa ato pa kani ang namulong ani kato ng mga saksi, mga disipulo o saksi sa pagpangitabo sa mga buhat sa disipulo. Karon mga minangig igsoon, gisgutan gyapon di ang pagpuasa. Sunod, Buhat Kapitulo 14 versikulo 23. Sige ingon dire. 23. And when they had ordained them elders in every church and had prayed with fasting, nanapon fasting, they commended them to the Lord on whom they believed. Og sa nakapili sila alang kanila og mga ansyano sa tagsa ka iglesia, og sa nakaampo sila uban ang pagpuasa, ilang gitugyan sila sa Ginoo nga ilang ginatuuhan. So no, puasa na po. Nagya po'y pagpuasa. Karon, ahan na po tamo adto. Ikaduhang Korinto, versikulo 6, Kapitulo 6, versikulo 4, paingon sa 5. Sige, ingon dire. But in all things approving ourselves as the ministers of God, in much patience and afflictions and necessities and distresses. Ingon dire, apan ingon nga mga ministro sa Dios, nagapakita kami sa among kaugalingon sa tanang butang, sa dakong pagpailob, sa mga kagulanan, sa mga kahangulan, sa mga kasakit, dugang, sa mga paghampak, sa mga pagbilanggo, sa mga kagubot, sa mga paghago, sa mga pagtukaw, sa mga pagpuasa. Nagpuasa gyapon mga minangigsuon. So gisgutan na po diha. Igsoon abi ninyo,
daghan kaayong bersikulo sa Biblia about sa pagpuasa, Old and New Testament. Pero ato lang kining gipilian. Lain pa diha nga highlights. Ngano man? Sumala diha sa Mateo 9:4, di na nato basahon. Mateo 9:4 ug Marcos 12:18. Ang mga rabbis, unsa nang rabbis? Mga magtutudlo, mga ulama, mga ustad sa Hudyo, sila nagpuasa. Mabasa, Mateo 9:4, Marcos 12:18. Karon, si Jesus gitawag po siya nga rabay o magtutudlo. Juan 1:38, Juan 3:2, Juan 6:25, Mateo 23:8, gipang tawag diha si Jesus nga rabay o magtutudlo. So, kung ang mga rabay sa iyang panahon na nagpuasa, si Jesus mismo, rabay po sumala sa Biblia o nagpuasa po siya. Uganing, gibasa na to, ikan sa Mateo 4:2 o Lucas 4:2, ang si Jesus nagpuasa, kapatan ka mga adlaw, kapatan ka mga gabi. 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Hulat lang ta sa atong mga nag-comment kung naapay gusto mangutana diha o unsay mga commentaries ninyo, mga reactions, isulat lang diha sa comment kay ato nang basahon karon insyaallah. So, lain pa mga minahal nga igsuon, bisan gani diha sa Marcos kapitulo 9:25 paingon sa 29, di na lang nato basahon, ato na lang i-shortcut. Sa diha igsuon nga nay usa ka babae nga gisudlag daotang espiritu. Diha anong panahon nagi-cast out ni Jesus ang devil, gipagawas niya. Abis mga tawo patay na siya. Ingon ang mga tawo patay na ng bayhana. Ingon si Jesus dili. Atong pagawason ang demonyo, so iyang gipagawas. Pag human nga iyang nakas ang devil, iyang napagawas, ingon siya nga, nahimo kadto tungod sa mga pagpuasa o mga pagampo. Unsa daw? Nahimo daw tungod sa mga pagpuasa o pagampo. Mao na gisulti ni Jesus. Sumala sa Marcos 9, versikulo 25, paingon sa 29. So, imo nang mabasa igsuon. Gawas pa anak, malingaw kag binasa diha. Nga naagid siya mabasa nimo diha. Igsuon, mo to nga atong gisgutan usab as a comparative type ang pagpuasa. Gawas nga atong gi-educate ang atong mga kaigsuonan nga dili Muslim o atong gipahinumduman atong igsuon nga mga Muslim mahitungod sa unsay tinuod nga pagpuasa nga gikatudlo sa Islam, ato po silang gihatagan og hint nga naa kini sa inyong mga kasulatan ang pagpuasa apan pipila lamang o wala ginakasunod ani tungod kay dili kompleto ang giya hilabi na sa paghisgot sa pagpuasa. Basin gani sa pagsimba, mala dia sige ingon ni Jesus 1:3-15, and I have shown you an example to follow. Nagpakita ako ninyong example pa nag-ingnan aron inyong sundon. Unsa pud giingon ni Jesus? 1:14-15, if you love me, follow my commandments. Kung kamo nahigugma kanako, sundan ninyo ako mga kasuguan. Karon sugo si Jesus magpuasa. Wala na tutumana. Si Jesus nagpakita pa nag-ingnan, Matthew 26:39, ning hapa nag-ampo sa Dios. Kita wala ta naghapa sa atong simbahan. Nga naman, kung hapa ta, pakog man ta, kay dagan magbangko. Muna minalang igsuon, nga wala. Kung gusto tag kompleto nga giya sa pag-ampo, sa pagpuasa, walay lain. Kung unsa man imong giya ang ipangita, dili lang sa pag-ampo, sa pagpuasa, makita nimo sa Islam. Makita nimo sa Islam, mga minahal nga igsuon. Dili magkulang ang Islam, mao nagisulti sa Allah ug sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igsuon, sa dili pa kumubasa og comment kay malimot ra bata, ato dayon salam ang atong mga kaigsuonan diha. Tibuok mga igsuon nato diha ang naghatag kanato gigayon nga hatag nato gigayon diha nga kita makahatag og gamay sa atong gamay nga kahibalo, maka-share pud ta sa atong mga igsuon. Atong gisalam kinatibuk-an nga sa asosasyon sa Ahad An-Nur Humanitarian Advocates, sa atong da'wa director si Muhammad Abtahi Amilungap nga mao gyud ang atong nakaila nakakontak. Alhamdulillah, masyaallah, jazakallahu khair Sheikh. Tapos sa atong mga igsuon po diha tanan facilitators, tanan mga igsuon gikan wala mo kaila sa atong mga igsuon, pero dako gyud akong pasalamat sa inyo. Ipaabot nako sa inyo ang salam anha kaninyo, ang kaluoy sa Allah, panalangin sa Allah magauban ka natong tanan hilabi na ni ining bulan sa Ramadan nga iya kitang hatagan og dako nga kaluoy kadagaya ang iyang kapasayloan atong makuha o ang itko minanar ako naa manggani sa ato kay di ra ba ta kabalo kay ang Allah ray nakabalo sa al-ghaib palitan na ata na pangayon nato sa Allah nga mahawa kita didto sa impyerno, mga minahal nga igsuon. Ug ako din gisalam ang atong da'wa consultant siya Sheikh
Muhammad Gandawali. Alhamdulillah, Masya Allah. So, ganina nanawag kay naay Nadwa Islamiyya o naay Islamic Symposium. So, Sheikh, tungod lagi sa daghan po kay tag gihuna-huna o kabisi tungod kay nag-apas ta unsay ikaayo sa atong mga gimbuluhaton, hilabi na sa da'wa. So, gani nalimtan na gani nako ganina nga naaday ko program karong gabi may gani kay si Sheikh Muhammad Gandawali, ang atong da'wa consultant nagpahinumdum. So alhamdulillah, barakallahu fiik, jazakallahu khair. Dayon sa atong president sa Sirat al-Mustaqim Islamic Da'wa and Humanitarian Association, si ang akong amahan Abdul Jalil Lava nga mooy gigamit sa Allah nga nahimo usab ako nga da'i, mga minahal nga igsuon. Kay siya gud nang nag-encourage nako. Sa una gasambayang lang ko sa masjid, wala ako'y involvement sa da'wa, pero siya mooy gadala nako dito sa mga da'wa, symposium, sa radyo, sa field. Hangtod nga mga seminar iya kong ginakuyog tanan nga naa siya dito iya kong yapil. Hangtod nga ingon ana na nga nahimo na gyud pud ta nga usa ka da'i, alhamdulillah. Tapos ang atong advisor sa Sirat al-Mustaqim Haji Muhammad Isa Sabuero, dahil nanawag ra pa to ganina kay naa ko tay kaslon karong Domingo, inshallah taala. Tapos ang atong mga igsoon diya sa Sirat al-Mustaqim kaubanan Abdul Ghaffur Mahinay, Ibrahim Ubsok Madera, Zainal Abidin Lamisa, ang atong Vice President nga grabe ka active Haji Abdul Jabbar Rawah nga pinaka moingon lang tag pinakabatan-on o kinamanghuran pero active kaayo sa atong buluhaton sa da'wa, alhamdulillah. So mga minahal igsoon, sugdan na nato ang atong pagbasa sa mga comments. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagtatakgid share talks na wali. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abtahi Pangulima, Allahumma baligna Ramadan. Assalamualaikum waalaikumsalam. Marjumar Cortez, assalamualaikum. Waalaikum igsoon. Marjumar Cortez, manunood pa rin ako kahit ang iba hindi ko maintindihan ang ibang lingwahe. Salamat brother. Marjumar Cortez, if wala ko na sayop igsoon, ikaw tong listener nato sa Tiguma, Pagadian City sa crossing nga nag-message ako sa Facebook nga brother unsaon pag-Islam, so gihatagan ti kag hint nga wala pud ti kag gidali-dali kay ang Islam laik rafidin dili man pinugsanay. So nagkita pud ta personal at bang sa GH, naghisgot pud ka nga kanang unsaon pag-Islam gyapon, nangutana na pud kag personal, so gihatagan na pud ti kag explainan ti ka. Dayon giingnan ti ka nga ayaw pagdali-dali. Kinahanglan sigurado sa sama na mo sa una. Sa una kontra kay namong Islam, kontra kay namong Muslim. Mag-high blood kung makakitag Muslim sa una. Makadungog kog Quran man tanan. Anti-Muslim kay ko sa una. Pero mo to hinungdan nga giyahan po ko sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dinhi sa reliyon ng Islam. Brother, inshallah og ma-final na imong desisyon, alhamdulillah. Anytime narata. Kanunay ta magkita inshallah kada Domingo. Pero karong Domingo wala ta kay kumalarang sa muang Idul Sur sa ta. So wala sa Tastiguma. So naman kay Facebook, nabukog Facebook. Sulti lang kay bisag kadlawon adtuon ti ka sa inyong balay inshallah. So Muhammad Haris Karkauga, assalamualaikum brother watching from Mati City. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Happy viewing diya sa atong igsuon gidya sa Mati. Daghang salamat sa inyong tanan. Tama igsuon. Asa kay tama sa akong gisulti ato. Gikan kang Okte Tata Raida Nur Uno Raida. Sirat al-Mustaqim Islamic Da'wa is watching. Murag ang ga-operate ani ang akong pinalanggang asawa is watching. Gandawali Muhammad, mashallah ustad. Subhanallah. Sa manay CCYW, GHGF. Abu Abdul Warid, mashallah. Oy, Liam C, watching here at Sapad Lanao del Norte, mashallah. Ang atong da'wa coordinator, si Sheikh Ismail Langi, masauna ang paso. Nga usa ka active kaayo sa atong mga da'wa. Gani pag-adto nato dito sa Sapad nga ang atong plano upat ka barangay sulod sa duha ka adlaw. Nahuman nato tulo lamang gyud. Wala gyud nato naapas. Pero inshallah mubalik ta Sheikh, so nagbunga tog upat ka kalag ang giyahan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa reliyon nga Islam atong panahon sa atong symposium. Unya gamina na pod, alhamdulillah, masya-Allah. Barakallahu fikum sa inyo diha Sheikh Ismail kay naa na po'y duha ka batan-on ganina nga nag-Islam diha sa Mabugnaw, Sapad, Lanao del Norte tungod sa inyong pagpaningkamot o giya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So daghang salamat inshallah. Lunes maghatod ko sa akong mga bayaw nga mao'y mag-imam sa masjid sa Mabugnaw inshallah sa bulan sa Ramadan. So magkita-kita ta. So ato nang liban, ato nang absenan sa trabaho kay Muslim nga naa na ta diha, banata na to ang da'wa o encouragement sa atong mga igsuon. Hilabi na ini bulan sa Ramadan inshallah taala kaluyan ta sa Allah.
Marjomar Cortez, salamat brother. Oh, daghang salamat igsoon, walay problema, way sapayan. Reynald Duran, watching in Gayati, UAE. Oh, happy viewing sa inyo diha mga igsoon. Daghang salamat sa inyong pagsunod, labi na sa Ahad An-Nur Humanitarian Advocates. Dili lang sa ako ang programa, kung dili labi na sa atong mga igsoon diha sa kang Sheikh Muhammad Gandawali nga adunay laglong kayo. Ako ginagmay lang atong makuha, pero dito sa ilaha silang Sheikh Jamin Polo o guban pa diha mga silang Sheikh Kadiraw nga nagprogram gyapon sa Ahad An-Nur Humanitarian Advocates page. Daghan kitag makutlo sa ilang mga minahang igsoon. Kini ako ginagmay, pero dito sa ilaha dinagko. So inshallah atong sundan ang ilang mga programa. Kinsa ni Marjomar Cortez, final na akong decision brother. Masya-Allah. Alhamdulillah. Inshallah. Alhamdulillah igsoon gigiyahan gyud ka sa lawang kagahom nga Allah Subhanahu wa Ta'ala. So as soon as possible makikita tanimo kay atong dungagan i-refresh ang imong mga dungo gikan sa atong mga da'wa ug hilabi na karon bulan sa Ramadan matudloan ka unsaon pagsambayang, paghabdas ug kining pagpuasa sa bulan sa Ramadan, mga tarawih, mga nawafil nga mga buluhaton tanan nga makaayo sa atong pagka-Muslim. Aton ang paningkamutan inshallah. Daghan kay tag mga igsuon nga active kayo silang Abdul Rafi Banwa, mga anak ni Brother Mahdi Banwa nga veterans pud sa da'wa. Silang Muhammad Khaidir Banwa ug ilang duha ka manghud nga mga hafiz, masya-Allah. So aton ang mahatagag higayon. Oy, akong manghud ay Reg Ayub Gallego. So nag-view to ganina ambot karon basig na busy to kay busy ra pa to sa iyang klase. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ang akong ustad nga amigo diha, classmate sa Uthman bin Affan pero wala ko kuyog diha sa Al-Maqrif pagkaton niya Bagyo. So si Ustad Abu Bakar filosopo nga usa ka igsuon, labaw pa sa igsuon gyud. Higala nga grabe gyud ni aning Ustad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaubanan lang Ustad Ahmed Darusan sa inyong amir diha silang Sheikh nga batan-on. So kinatibukan pod sa Al-Jalis As-Salih nga nagbuhat pod sa atong mga tinabangay sa da'wa. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan sa inyong mga trabaho. Masyaallah. Grabe gyud pod ang inyong mga trabaho. So ang Balgan Simeon watching from Santo Niño. Narabay Santo Niño sa Pagadian. Basig sa Pagadian City ni nga Santo Niño. Masya-Allah, salamat sa inyong paglantaw. Yasir Amin. Amin. So amin ya rabbal alamin. So mo puto yang gisulti. Adan ng humanitarian advocates. Desisyon ni na brother mintras gitagaan pata og himsog nga panglawas. May gid si Sheikh Muhammad Pangulima. Alhamdulillah naka-desisyon na gid ang atong igsoon. Senyorito Lidisma, brother salamat kaayo totots ni oy. Watching with family and my wife. Masya Allah. Ugma inshallah kita ta panahon sa symposium. Kay aduna tay daghang isgutanan. Hitungod sa ikaayo gyapon sa atong pagka-Muslim. So kinsa pa si Amir Chutor. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amir Chutor watching from Jeddah, KSA. So binangig igsoon sa katapusan ani atong kuan nabasa naman siguro nato tanang comments palitan og apay mo sunod dili na nato maapas. Igsoon atong ipaybalon nga ugmang adlaw aduna kitay Islamic Da'wa Symposium didto sa Agora Public Market Pagadian City alauna hangtod sa alas 5 sa kahaponon inshallah. Pero musangko gyud diha kasagara tungod kay maglami man gud ang istorya nga binagday imong utana. Diha musangko gyud alas 5:30 usay hapit na Maghrib. So karong Domingo inshallah ang pagagabi ra ba ana is moon sighting. So mubiyahe sa taan ng buntag paingon sa Kumalarang sa Buanga del Sur. Nagulat na dito ang atong igsoon si Pastor Sadrak Anggot. Si Pastor Sadrak Anggot tungod kay dating pastor igsoon sa Pentecostal. Dati siya nga pastor karon dai na kauban nato sa pagsabuwag sa reliyon ng Islam. Naghulat na siya dito kay Kumalarang siya pinag-organize dito. Silang Save the Kula, silang Fine tanan nga mga igsoon nato dito mga jamaa so nga active kayong mudawat pod sa atong mga symposium. Alhamdulillah jazakumullahu khairan sa inyong tanan. Kita-kita ta Domingo inshallah di pa ta mga matay. Kaya kamatayon di ra mamatag na igsoon hinaot nga magkita-kita patang tanan. So mao naman siguro to tanan. So ako na lang ipabilin ang dako nga pagpasalamat kaninyong tanan mga minahal nga igsoon sa atong mga igsoon nga mga Muslim, sa atong mga pinalangga nga mga higala mga dili pa Muslim, padayon sa pagtuon sa Islam o ang usa nga mas maayo nga paspas ang atong pagtuon, pagbasa o pagpaminaw sa mga videos nga Islamikanhon aron pod atong makatandi ang Islam sa unsay relihiyon nga atong gibarugan karon. Higala igsoon dili po ta ko ganahan mo undang tungod kay ang viewers nato daghan-daghan gyud masya-Allah. Alhamdulillah na nga mudaghan pa
ang maminaw sa atong mga programa. Dili lang sa ako akong dili sa tanan bisag kinsa diha nga nagdakwa atong paminawon aron makakuha kita og mga kaayuhan hilabi na nga kung basahon ang balaan ng Quran fast time atong paminawon nganuman makakuha tag mga grasya panalangin ni ana mga minahaling igsoon. So akong balikon dakong pagpasalamat sa inyong tanan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Daghang salamat kini usab ang inyong ubos nga igsoon Brother Muhammad Idris Zafra Pukot, usa ka kanhing Seventh-day Adventist Christian nga karon ana sa Islam nga naningkamot mahimong tinuod nga Muslim, mahimong tinuod nga mu'min ug mahimong tinuod nga muhsin. Insyaallah ang Allah Subhanahu wa ta'ala lang maoy magagiya kanatong tanan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.